1, 2, 3, 4. Daghanan akong pugson eh. Nalagi mo dayo diri on impas mong gid ba? Kini may pamato. Superman X by Roblox. Piti do kay ni. HP 319, attack 349. Isa ka pa kani. Hayang ma'am, bisag ba 20 ka buk ilot-on. Mangita ko kalaban. Modayon ako be. Tag ni mo dayo diri ron ay sulit bi kay mato kay si Hook. Digyod baka isa bis kag isa. Hoy damulag. Una ta. Oy Jikoy, makidula ka? Mauna. Di man gud mga tuli. Bungol ka? Bungol ka. Muhilak pa di ka mapildi ka. Mura po ka kapildi ka squad. Di ka kapildi sa squad. Oy, tanawa kong pamato. Baga kayo na. Ikas pa rin pamato ni mo koy. Hindi ka daan na pagbalit. Ambi na be. Ay sa ba tikasan kay pamato. Ambi na dia. Tikasan nga daan na pagbalit na ko. Daan pagbalit basing gamay ra kay mo ah. Aw, siyempre. Gamay rin na akong dalahon nga puhunan. Tinik uli na ko. Managhan. Managhan di ka muhilak papildi ka. Hilak pa imong mama. Ah, burrito di ka. Ano bastar? Asa man ta? Diri na ka, diri. Isot sa Mars ta. Sila ka mo. Ay sabi. Isbog dito ba? Init ka kung lubot. Oh, dili. Sa mga gitulong po na sa init po. Atras ba? Bagak ka diri. Nga. Tagpilay man. Ah, di say diretso. Kagamay. Hinaya sa di mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Odra. Ano? Taro nga dyan dyan. Kaya hindi ka mapildi. Silak lagi ng mama mo. Tagbog palit mo. Gusto mo ba? Mano? Sumbong papa ni. Hayang. Ana ina na kung pusoy, wa man hayang bay, puro manilikod. Oy, ako'y una-buna la. Ako'y first. Matarawa. Hinaya mo di yung bunal, uy. Wala man kadulot akong pamato nga double bay. Ako na po. Watch and learn, ha? Nakoy, naunsa mga koy. Nalipay. Pero na diya, kasi madayunan, manong ka diyaron, makahiwi-iwi ng baba ni mo. Kumanda ka. Tuwa na. Nangahagbong na. Puro hayang. Natikas, mantubay, ikamot, mantubay, klaro, kay Gianna, oh. Mauna. Kaya o papel ni. Tingnan na itang manikas. Mahipos na ko. Usap-usap, shoot ni. Shoot. Ako ano ni tanan. Ano na? Tiwasan pa man ako ni kana. Ako ano ay. Hindi na ka. Hindi naman na. Basta ka na tanan, kurain ka na ka po. Shoot. Day 40 rin ha. Dara 40. Pag dali di ako, basta hindi ko kung payangon ron. No. Sar ni kabalop na ko ba. Hayang ginataran. Mano. Ako'y first. First nagtuo kag kadulot ka na. Baga ka na. Bunal no. Ami, sumbago na mo eh. Pagdali di, ikaw na. Watch and learn. Nani mama, oh. Wala man. Uy, koy, asa man ka. Na, yurot mo niyang poster ay pamato nang ninabilin sa koy. Si koy, yaw na ba?